はい、gozaimasu. Hajimemashite. Watashi wa Tony desu. 33 歳です。旅が好きです。よろしくお願いします。Oh, dali na kayo. Pagod to naman. Konnichiwa. Hajimemashite. Watashi wa Tony desu. 33 歳です。Tabi ga suki desu. Yoroshiku onegai shimasu. So, ana lang, baw. Oh, tapos, kaya sa una, pag abot mo diri, murag magsininggitay, inig mag-greet og, "Hi, gozaimasu." Mura na daw sundalo. Basta simple lang daw na matiman-an nila, okay na daw na. Kaysa pahabaon nimo, di daw na matiman-an nila. So, upat ra. "Ohay gozaimasu" pagbuntag, pag-udto, konnichiwa, paggabi, kumbawa. Dayon, hajimemashite. Tas paila na ka, pangalan nimo, watashi wa Tony desu. Tas edad nimo, I'm 33 years old, 33 desu. I love to travel. Ryoko manggod. Pinaka-simple word sa trip or travel dito. Dili ka masabtan na kay Bisaya, biya ko gahi kayo kung pagbanggit sa ilaha. Lahi ang word na mabanggit nimo, lahi usad na ilang pagsabot. So tudloan ko niya tabi. Ryoko og tabi, parehas lang sila og meaning. Trip, travel, nang mag-travel ka mga nature ana, kay mga adtuan ba ana. So tabi ga suki desu. So mo to'y pinaka-highlight sa ko ang pagpaila. Nailhan ko nila nga mahilig ko mag-travel. So mo to'y ilang pangutana sa kuha pagka during break time. Uy, di ba mahilig ka mag-travel? So asa na naabot nimo diri sa Japan? Ana mo na yung conversation na i-open nila sa imuha. Pag nagkaistoryahan ay mo. So banggit nang kag isa ka hobby nimo. Mahilig ba kag kaon? Unsa nga kaon nimong gusto? Ramen. Ramen ga suki desu. Oh, mana? Yoroshiku onegai shimasu. Oh, simple na kayo. Di ba? Palisod-lisod pa ka. Dili po na ako na tumuha. Mismo hapon ang katudlo na ko na. So disclaimer lang, ang desisyon gyapon ara gyapon sa imuha. Kung unsa nimo ipaila imong kaugalingon. Pero pinaka-simple nga teknik na matiman-an kanila.